Kay may buntag Pilipinas, may hapon Texas. So naanapod kita karon igsoon, magpadayon ta sa pagbasa sa pulong sa Dios. Diri sa maghuhukom 13, no? Sa maghuhukom 13 na ta karon mga igsoon. Okay, 13, mao kini ang sugilanon sa kinabuhi ni Samson, no? So siguro ang uban nato nakadungog na ani nga sugilanon, pero nindot jud nga atong balikan, no? Karong ma-refresh ang atong hunahuna, ma-refresh ang ato ang nahibaluan na kaniadto, no? Kay na po ilaing revelation ng Ginoo ihatag sa tuwa sa dihang mobalik ta og basa sa iyang pulong. So igsoon uban niko karong taknaa kung naa kay higayon, no? Ikaw akong ginaang awhag nga muminaw o kung na kay Biblia maayo pod nga imong nang amlihan. So atong sugdan igsoon magampo ta unya ato ang imbitahan, no? Ang balang Espiritu sa Dios na may maglamdag sa atong huna-huna karon. Dalaygon og mahimayaon ka nga Dios. Salamat Lord sa imong gugma, salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Og niining taknaa Ginoo, ikaw ang pasalamatan sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo Lord aron sa pagbasa og pagpaminaw sa imong pulong o God. Lord, ikaw mong ginaimbitahan karon. And I pray Lord nga imong balang Espiritu may mamuhat sa mong matag usa ka kasing-kasing, oh God. Even kanang mga nananaw, Lord, sa YouTube or sa video. God, I pray nga ikaw mamuhat usab sa ilang kasing-kasing, sa ilang huna-huna, Ginoo. And I pray, Lord, nga ang among pagtuo o pagsalig, Lord, maangkor gyud diha sa imong mga pulong, oh God. Nga imong pulong gyud, Ginoo, mo'y amo ang kanang lig-on, Ginoo, nga anchor, nga foundation, oh God, sa mong pagtug, pagsalig, Lord. Salamat kay Ginoo sa mong pagabuhaton karon. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ikaw mong gina-welcome, Lord. And Lord, we welcome kung unsa imong buhaton sa mong matag usa karon. Ginoo, so be it, Lord. Let your will be done. Let your plan prevail, O God, sa mong matag usa ka kinabuhi. Lord, salamat kaayo. Dalaygon ikaw. In Jesus' name, I pray. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bless Ginoo. I-bless ka ng tanan nga nananaw, uban lang tibok pa ni malay, O God. Bisan unsa man nga ilang ipanginahanglan, I pray ka magatagbo niya na, Lord. Thank you kay Ginoo, nga ikaw matinud-anon nga Dios sa mong kinabuhi. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Okay, sa atong sugdan igsoon. So sa verse 1, no, chapter 13, verse 1. Ingon diri, ang mga Israelita nagpakasala na usab batok sa Ginoo. So cycle ra gyud na siya igsoon, no, gikan pa sa Genesis. Okay. Og gitugutan niya ang nga harian sila sa mga Filistihanon sulod sa 40 ka tuig. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoah nga nagpuyo sa lungsod sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Okay. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babayi ang anghel sa Ginoo og miingon, wala ka manganak apan karon magmabdos ka ug manganak kag batang lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog ug ayaw pagkaon sa bisan unsang pagkaon nga gidili. Tungod kay magmabdos ka ug manganak og batang lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok kay sukad gayud sa iyang pagkatao, ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazario, no? Or Nazarene. Siya maoy musugod pagluwas sa Israel gikan sa mga Filistihanon. So wala pa na anak si Samson, naana siya assignment, no? So ingana ang pagkuan sa Ginoo sa tuig, so matag-usa nato na anay designated assignment ang Ginoo para nato nga atong ma-fulfill sa dihang maanak ta. Ato anang makita pinaagi ani istorya ni Samson, no? Okay, so verse 6. Unya milakaw ang babae o giingnan niya ang iyang bana. May tao sa Dios nga miduol kanako og makahadlok kay iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kun diin siya gikan ug wala usab siya
tug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmabdos ako og mga anak og batang lalaki. Giingnan ako niya nga dili mo inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog og dili mo kaon og bisan unsang kalanong ginadili tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios ingon nga Nazario sa tibuok niyang kinabuhi. Naana siya ikuan. Ihalad na siya sa Ginoo as Nazareno. Unya, nagampo si Manoah sa Ginoo, pabalika intawon o Ginoo ang tao sa Dios, nga gipadala mo kanamo aron sultihan kami unsay buhaton namo sa bata inig katawo niya. Okay, so verse 9, gitubag sa Dios ang gihangyo ni Manoah ug ang iyang anghel mipakita pag-usab ngadto sa babayi samtang naglingkod kini sa uma. Niining higayuna si Manoah nga iyang bana wala mahiuban kaniya. Busa midagan dayon siya ug giingnan niya ang iyang bana. Tan-awa ang tawo nga mipakita kanako sa miaging adlaw aniya na usab. Hallelujah, thank you Jesus. Mitindog si Manoah og misunod sa iyang asawa. Giadto niya ang tawo ug gipangutana, ikaw ba kadtong nakigsulti sa akong asawa? Ang tawo mitubag, oo, ako. Unya mingon si Manoah, inig katuman na sa imong giingon, unsa may mahitabo sa kinabuhi sa bata, unsa may angay niyang buhaton. Ang anghel sa Ginoo mitubag kang Manoah. Ipatuman gayod sa imong asawa ang tanan nga akong giingon kaniya. Kinahanglan nga dili siya mukaon og bisan unsa nga gikan sa ubas. Dili mo inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o mukaon sa bisan unsang gidili nga pagkaon. Ipatuman gayud kaniya ang tanan nga giingon ko kaniya. Wala masayod si Manoah nga ang nakigsulti kaniya anghel di ay sa Ginoo. Busa miingon siya, ayaw unag lakaw, magluto kami nating kanding alang kanimo. Apan giingnan siya sa anghel, bisag hawiran mo ako, dili ako mukaon sa imong andamon nga pagkaon. Apan kon mag-andam kagayod, sunuga hinuon kini, ingon nga halad alang sa Ginoo. So ang anghel dili mukaon no, ipasunog ang iyang halad kay kini halad alang sa Ginoo. Mahimong sweet aroma diya sa Ginoo ang maong halad. Okay, verse 17. Si Manoah miingon sa anghel, tug-ani kami sa imong ngalan aron pasidunggan ka namo inig ka tuman na sa imong giingon. Ang anghel miingon kaniya, nganong buot kang masayod sa akong ngalan? Usa kini kangalan nga kahibulungan. Busa nagkuha si Manoah og nating kanding og pagkaon og gihalad niya kini didto sa halaran nga bato nga alang sa Ginoo nga naghimog mga milagro. Samtang nagdilaab ang kalayo gikan sa halaran, nakita ni Manoah og sa iyang asawa ang anghel sa Ginoo nga mikayab sa langit uban sa kalayo. Wow. Unya nanghapa sila sa yuta. Ug wala na gayud makita pag-usab ni Manoah ug sa iyang asawa ang anghel. Nasayran ni Manoah nga kadto anghel sa Ginoo. Amen. Si Manoah miingon sa iyang asawa, mga matay kita tungod kay nakakita kita sa Dios. Apan mitubag ang iyang asawa, kung buot pa kitang patyon sa Ginoo, wala unta niya dawata ang atong mga halad ug wala unta niya ipadayag kanato kining mga butanga. Ang babayi nanganak og batang lalaki o ginganlan niya kinig Samson. Ang bata midako og gipanalanginan sa Ginoo ug ang Espiritu sa Dios misugod paggahom kaniya samtang didto siya sa kampo sa Dan tunga-tunga sa Zura og Estaol.
Okay, so mao to ang verse 13 nigsuon. So padayonon nato ang verse 14 kay mao kini ang sumpay sa kinabuhi ni Samson. Okay? Usa ka adlaw ni ana si Samson milugsong sa Timna. Og didto nakita niya ang usa ka babae nga Filistihanon. Mipauli siya og giingnan niya ang iyang amahan o ginahan. May nakita akong babae nga Filistihanon didto sa Timna. Kuhaa siya kay gusto akong mga sawa kaniya. So, hinumduman nato nga ang Filistihanon mauni ang mga kalaban sa mga Israelita, no? Nya karon gusto ni Samson nga pangasawhon ang anak sa Filistihanon nga mao ang babae nga gusto niya, no? Okay, so verse 4, wala masayod ang iyang amahan o ginahan nga ang Ginoo di ay maoy nagmando kang Samson sa pagbuhat niini tungod kay ang Ginoo nangitag higayon sa pagpakig-away sa mga Filistihanon. Okay, so usahay di nato masabtan ang pamaagi sa Ginoo, no? Sama niini. Okay, niining panahona ang mga Filistihanon maoy nagmando sa Israel. Verse 5, unya miadto si Samson sa Timna uban sa iyang amahan ug ginahan. Sa pag-agi nila sa kaparasan, nakadungog siyag batan-ong leon nga nagngulob kaniya. Apan gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo ug gikunis-kunis niya ang leon nga daw usa lamang kanating kanding. Apan wala niya kini isugilon sa iyang amahan ug inahan. So gikunis-kunis niya ang leon, no? Wow. So grabe ang kusog nga gihatag sa Ginoo sa iyaha. Okay, verse 7. Unya miadto siya og nakigsulti sa babae og Verse 7. Og miadto siya og nakigsulti sa babae og nakagusto si Samson kaniya. Human mulabay ang pipila ka adlaw, mibalik si Samson aron pagpangasawa kaniya. Mitipas siya sa dalan aron pagtan-aw sa leon nga gipatay niya ug natingala siya pagkakita niya sa mga putyukan ug sa dugos nga diha sa patayng lawas sa leon. Mikuha siyag dugos ug gikaon niya kini samtang naglakaw siya. Miadto siya sa iyang amahan o ginahan ug gihatagan niya sila niini. Nangaon sila apan wala sultihin ni Samson nga kinuha niya ang dugos gikan sa patayng lawas sa leon. Okay, so I think ang na-remember nako nga kung patay gani unclean na sa ilahang ilahang culture sa una, no? Hugaw, dili ipakaon. Nya anything or bisan unsa nga mo dapat sa maong hugaw nga butang mahimong hugaw pod. Subot pasabot kining iyang gikaon nga dugos hugaw siya, no? Sa ilahang culture kay na kuan man siya sa patay nga lawas sa leon. Okay, so verse 10, miadto ang iyang amahan sa balay sa babae og nagkumbira didto si Samson. Mao kini ang batasan sa mga batanong lalaki. Sa pagpakita sa mga Filistihanon kaniya, nagdala sila 30 ka mga batanong lalaki aron sa pagpakiguban kaniya. Si Samson miingon kanila, tigmuan ko kamo, makigpusta ako kaninyog 30 ka pirasong lino o 30 ka maayong bisti nga dili kamo makatagna niini sa dili pa matapos ang 7 ka adlawng kumbira. Okay. Unya, miingon sila, sultihi kami sa imong tigmo. Miingon si Samson, gikan sa manunukob, migula ang makaon. Gikan sa kusgan, migula ang matamis. Milabay ang 3 ka adlaw ug wala pa gihapon sila makatagna sa kahulugan sa tigmo. Sa ika-4 nga adlaw giingnan nila ang asawa ni Samson.
lansisi ang imong bana sa pagtug-an kanamo sa kahulugan sa tigmo. Kay kun dili, sunugon namo ang balay sa imong amahan ug iapil kanamo pagsunog. Gidapit ba ninyo kami aron panapion? Busa ang asawa ni Samson miadto kaniya nga naghilak og miingon, wala mo di ay ako higugmaa. Nasilag ka kanako. Gitigmuan mo ang akong mga katagilungsod ug wala mo ako tug-ani sa kahulugan niini. Si Samson miingon, wala gani nako tug-ani ang akong amahan ug inahan. Ikaw na ba hinuon? Nagsigig hilak ang asawa ni Samson sulod sa 7 ka adlawng kumbira. Apan sa ikapitong adlaw, gitug-anan siya ni Samson sa tubag tungod kay namugos man gayud siya. Unya, gitug-anan niya ang iyang mga katagilungsod. Busa sa ikapitong adlaw sa wala pa musalop ang adlaw, giingnan si Samson sa mga tawo. May tamis pa ba kaysa dugos? Ug may kusgan pa ba kaysa leon? Si Samson mitubag, kung wala pa kamo magdaro pinaagi sa akong baka, dili gayud unta kamo masayod sa tubag. Wow, kuya kay si Samson og kuano kanang iyahang wisdom ba, no? Wala niya gisulti nga wala pa niyo gigamit akong asawa, dili unta mo makatubag. Pero yang gihimo nakon siya parable. Siya kung wala pa kamo magdaro pinaagi sa akong baka, no? Murag yang gikuan baka iyahang asawa. Dili gayud unta kamo masayod sa tubag, no? Okay, so verse 19. Unya si Samson gigamhan sa espiritu sa Ginoo ug nahimo siyang kusgan. Miadto siya sa Ascalon ug gipatay niya didto ang 30 ka tawo. Gitulisan ug gikuhaan niya sila sa ilang maayong bisti o gihatag ngadto sa mga tawo nga nakatubag sa mga tigmo. Unya, mipauli siya sa ila nga napungot pag-ayaw sa nahitabo. Ang asawa ni Samson gihatag ngadto sa abay sa pamanhunon sa pagkasal niya. Wala madugay miabot ang ting-ani sa trigo. Miduaw si Samson ang iyang asawa og gidad-an niya kinig na kanding. Giingnan niya ang iyang ugangang lalaki. Gusto kong musulod sa lawak sa akong asawa. Apan wala siya pasudla sa iyang ugangan. Giingnan niya si Samson, abi kog nasilag ka kaniya busa gihatag ko siya sa imong higala. Apan ang manghod niya mas gwapa kay kaniya. Siya nalay imo. Si Samson miingon, kung mao ka na, dili na ako ninyo mabaso sa buhaton ko sa mga Pilistuhanon. Busa milakaw siya og nagdakop og 300 ka ihalas nga iro. Sa tinagurha, gihigot niya ang ilang mga ikog og gibutangan kinig solo. Unya, gidoslitan niya ang ilang mga sulo o gibuhian ang mga ihalas nga iro ngadto sa katriguhan sa mga Pilistuhanon ug nasunog dili lamang ang naani sa mga trigo kundili ang alahinon usab. Nga nasunog usab ang mga olibo. Unya, nangutana ang mga Pilistuhanon, kinsay nagbuhat niini? Nahibaluan nila nga si Samson di ay maoy nagbuhat niini tungod kay gihatag man sa iyang ugangan ang nga taga-Timna ang asawa ni Samson ngadto sa higala ni Samson. Busa nangadto ang mga Pilistuhanon og gidauban nila ang asawa ni Samson lakip ang mga ugangan nga lalaki.
Si Samson miingon kanila, ingon di ay kamo niini. Ipanumpa ko nga dili gayod ako muundang hangtod makapanimalos ako kaninyo. Gisulong niya sila ug daghan siyag napatay. Unya milakaw siya ug nagpabilin didto sa langob sa pangpang sa itam. Okay. So verse 9. Gibuntog ni Samson ang mga Pilistuhanon. Verse 9. Unya ang mga Pilistuhanon miabot ug nagkampo sa Juda ug gisulong nila ang lungsod sa lihi. Ang taga-Juda nangutana kanila, nganong inyo man kaming gisulong? Sila nanubag, ania kami aron pagdakop kang Samson ug sa pagpanimalos kaniya. Unya 3,000 ka tawo nga taga-Judea nangadto sa langob sa pangpang sa itam ug miingon kang Samson, wala ka ba di ay masayod nga ang mga Filistihanon mao'y nagmando kanato? Unsa ba kining imong gibuhat? Siya mitubag, igo lamang akong nanimalos kanila. Og miingon sila kaniya, ania kami aron sa pagpugos kanimo kay itugyan ka namo sa mga Pilistuhanon. So ang mga Israelita mismo no maoy mo surrender kang Samson sa mga Pilistuhanon. Okay, so atong tan-awon unsay mahitabo. Si Samson miingon, isaad nga dili kamo maoy mupatay kanako. 13, dili ka namo patyon, matod nila. Kung dili itugyan ka lang namo ngadto kanila. Busa gigapos nila siya pinaagi sa duha ka bag-ong pisi ug gidala nila siya gikan sa pangpang. Pagabot niya sa lihi, ang mga Pilistihanon nanagan ngadto kaniya ug naninggit. Unya gigamhan siya sa espiritu sa Ginoo ug nahimo siyang kusgan ug gipamugto niya ang mga pisi nga gigapos kaniya nga sama lamang kini sa hilo nga nasunog. Nakakita siya bukog sa apapangig sa asno nga bag-o pang napatay. Gikuha niya kini og pinaagi niini nakapatay siyag 1,000 ka tawo. Busa miingon si Samson, pinaagi sa bukog sa apapangig sa asno nakapatay akog 1,000 ka tawo. Pinaagi sa bukog sa apapangig sa asno sila gipundok ko. Human niini gisalibay niya ang bukog ug ang dapit ginganlag bungtod sa bukog sa apapangig. 18. Unya si Samson giuhaw pag-ayo, busa misangpit siya sa Ginoo ug miingon, gihatagan mo ako kadaugan, unya karon patyon mo ba ako sa kauhaw ug ipabihag sa mga walay tuli nga Filistihanon? Unya gipaliki sa Dios ang yuta sa lihi ug migula ang tubig. Miinom niini si Samson ug nahiuli ang iyang kabaskog. Busa ang tubod ginganlag hakuri ug anaa gihapon kining tubura sa lihi. 20. Si Samson nahimong maghuhukom sa Israel tungod sa 20 ka tuig samtang nailalom kini sa pagmando sa mga Filistihanon. Okay, so chapter 16. Mo kini ang padayon no nga istorya ni Samson didto sa Gaza. Unya miadto si Samson sa Gaza ug didto nakailan niya ang usa ka daotang babae ug nakighilawas siya sa maong babae. Nahibaluan sa mga taga-Gaza nga didto si Samson, busa gilibutan nila ang dapit ug giatangan nila siya sa ganghaan sa syudad sa tibuok gabii. Naghilom sila sa tibok gabii og nag-ingnanay. Maghulat kita hangtod sa pagkabuntag. Unya patyon nato siya. Apan si Samson natulog hangtod sa tungang gabii. Unya mibangon siya og gialsa niya ang ganghaan sa syudad, lakip ang mga sira nga mga haligi,
mga trangka ug uban pa. Gipas-an niya kini ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod nga nagdungaw sa Hebron. Oh, wow. So diri pa nagsugod ang iyahang kanang pagkakusganon jud kaayo no nga gialsa niya ang sira, ang mga haligi, mga trangka, no? So diri pa siya nagsugod. Okay, kaganina ang iyang naasawa dili kaganina sa 14 o 15 ang iyang asawa nasunog og apel no sa balay nga katong gisunog sa mga Pilistihanon. Diri ato ang ipadayon diri pa niya sa chapter 16 ila si Delilah, no? Ang kasagaran sa tuwa mao man na ang nabutang sa tong utok no nga si Samson naka-asawa kang Delilah. Pero ang iyang unang asawa igsoon wala ginganlan, wala gibutang ang pangalan pero nakaasawa pa daan si Samson og laing babae apan nasunog og apel sa dihang gisunog sa Pilistihanon ang ilang balay uban iyang amahan, no? Okay, so diri sa chapter 16 verse 4 diri no si Samson og si Delilah diri pa sila nagtagpo. Kay human niini si Samson nahigugma sa usa ka babae nga gipanganlag Delilah nga nagpuyo sa patag sa Surik. Unya ang mga pangulong Filistihanon miadto kang Delilah og miingon, lansisi si Samson og susiha nganong kusgan man siya kaayo og kun unsaon namo siya pagbuntog og paggapos aron wala na siya'y mahimo. Ang matag usa ka namo mohatag kanimo 1,100 ka salapi. No, dako kay na sa ila sa una. O say na siya reward, no. Okay, so verse 6. Busa giingnan ni Delilah si Samson, sultihi ako nganong kusgan ka kaayo. Unsaon ka man paggapos aron wala ka nay mahimo. Si Samson mitubag, kung gapuson nila ako 7 ka bag-ong higot sa pana nga wala pa mauga, maluya ako sama kang bisan kinsa. So man yang first nga hatag, no? Busa gidad-an sa mga pangulong Filistihanon si Delilah og 7 ka bag-ong higot sa pana nga dili pa uga og pinaagi niini gigapos niya si Samson. May pipila ka tawo nga gipatago ni Delilah sa laing lawak ug unya misinggit siya, Samson, aniya ang mga Pilistihanon. Apan gibugto ni Samson ang mga pisi sama sa hilo nga mabugto kun modapat sa kalayo. Busa wala gihapon nila hibalui ang sekreto sa iyang kusog. Okay, verse 10. Si Delilah miingon kang Samson, gibinuangan lang ako nimo o gibakakan. Sultiha ako kung unsaon ka paggapos. So, nasige siya kung unsang sekreto, no? Kay naabaya siya reward gikan sa Filistihanon. Nagpaabot, no? Kay verse 11. Giingnan ni Samson si Delilah, kung gapuson nila ako bag-ong pisi nga wala pa gayud magamit, maluya ako sama kang bisan kinsa. Busa nagkuha si Delilah og bag-ong pisi o gigapos niya si Samson ini. Unya misinggit siya, Samson, aniya ang mga Pilistihanon, ang mga tao naghulat didto sa laing lawak apan gibugto niya ang mga pisi sama sa hilo. So ikaduha. So verse 13. Si Delilah miingon kang Samson, gibinuangan mo lang gihapon ako o gibakakan. Sultihi ako sa tinuod kung saon ka paggapos. Giingnan ni Samson si Delilah, kung lubiron mo ang 7 kasalapid sa akong buhok ug hugton mo kini pinaagi sa kimpit, maluya ako sama kang bisan kinsa. Unya gipakatulog ni Delilah si Samson og gilubid niya ang 7 ka salapid sa buhok ni Samson. Gihugtan niya kini pinaagi sa kumpit
ug unya misinggit siya. Samson, ania ang mga Pilistuhanon, apan mibangon siya og gibunlot niya ang iyang buhok gikan sa hablanan. Busa si Delilah miingon kaniya, nganong moingon ka man nga gihigugma mo ako apan wala di ay. Makatulo mo na ako binuangi ug wala gihapon mo tug-an kanako. Nganong kusgan ka man kaayo. Kada adlaw gipangutana niya si Samson, busa si Samson gikapuyan nagpamati kaniya. Sa katapusan gitug-anan na lamang niya si Delilah sa tinuod. Wala gayud kaputli ang akong buhok, matod niya. Kay hinalad man ako ngadto sa Dios ingon nga Nazareo, bisan didto pa ako sa taguangkan sa akong inahan. Kung tupihan ang akong buhok, mawad-an ako kusog ug maluya ako sama kang bisan kinsa. So mao na ni ang tinuod jud, no, nga hinungdan nganong na siya kusog kay hinalad siya sa Dios unya ang iyang buhok wala gyud gipaputlan. Okay, so verse 18. Sa nasiguro na ni Delilah nga mitug-an na si Samson sa tinuod, gipadad-an niyag mensahe ang mga pangulong Filistihanon. Balik kamo kay mitug-an na gayud siya sa tinuod. Unya namalik sila og nagdalag kwarta. Gipakatulog ni Delilah si Samson diha sa iyang paa ug mitawag siyag usa ka tawo nga maoy mitupi sa 7 kasalapid sa buhok ni Samson. Unya gipasakitan niya si Samson apan wala nay kusog si Samson. Unya misinggit siya, Samson, ania ang mga Filistihanon. Mimata si Samson og nagdahom gihapon nga makabuhi siya og makalingkawas. Wala siya masayod nga gibiyaan na diay siya sa Ginoo. Gidakop siya sa mga Filistihanon ug gilugit ang iyang mga mata. Gidala nila siya sa gasa ug gigapos pinaagi sa bronse nga kadena. Gihimo siyang tiggaling didto sa prisuhan. Apan ang buhok niya nag-anam pagtubo. So mibalik, no? Og taas ang iyang buhok. Okay, verse 23. Unya nagtigom ang mga pangulong Filistihanon aron pagsaulog ug paghimog dakong halad ngadto sa ilang Dios nga si Dagon. Nag-awit sila, ang atong Dios naghatag kanatog kadaugan batok sa atong kaaway nga si Samson. Munay gikanta sa mga Filistihanon didto sa ilang Dios nga si Dagon. Okay. Verse 24. Og sa pagkakita sa katawhan kaniya, nag-awit sila pagdaig sa ilang Dios. Ang atong Dios naghatag kanatog kadaugan batok sa atong kaaway nga naghimog kadaot sa atong nasod og nakapatayag daghan sa atong katawhan. Naglipay sila og miingon, paaria si Samson aron atong himuong kataw-anan. Gipakuha nila si Samson gikan sa prisuhan og gihimong kataw-anan og gipabarog taliwala sa duha ka dakong haligi. Si Samson miingon sa bata nga lalaki nga maoy nagiya kaniya. Pakupta ako sa haligi sa balay kay gusto akong mosandig niini. Naghuot sa mga lalaki ug babay ang balay. Didto usab ang mga pangulong Filistihanon og mga 3,000 ka lalaki ug babay didto sa atop nga nagtan-aw ug nagbugal-bugal kang Samson. Unya nagampo si Samson, o Ginoong Dios, hinumdumi intawon ako. Hatagi intawon ako kusog bisan karon na lang aron makabalos ako sa mga Filistihanon nga milugit sa akong duha ka mata. Unya
migunit si Samson sa duha ka haligi sa balay nga ilang gitiguman. Misandig niini og misinggit. Tuguti akong mamatay uban sa mga Pilistuhanon. Gitulod niya kini uban sa tibuok niyang kusog og ang balay nahugno ngadto sa mga pangulo og sa tanang tawo. Daghan pa siyag napatay nga mga tawo sa pagkamatay niya kaysa buhi pa siya. Unya, ang iyang mga igsuong lalaki og ang tibuok niyang banay nangadto aron pagkuha sa iyang patayng lawas. Gilubong nila siya sa lubnganan sa iyang amahan nga si Manoah, tunga-tunga sa Zura ug Estaol. Maghuhukom si Samson sa Israel sulod sa 20 ka tuig. Amen. Amen. So mao kadto igsoon ang sugilanon sa kinabuhi ni Samson gikan sa chapter 13 hangtod sa chapter 16. So igsoon, salamat kaayo nga hangtod karon naa lamang gihapon kadiha, no, nagpadayon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. And I pray nga naa gyud tay nakuha karon sa kinabuhi, no, ni Samson, no, nga sa ato ang kinabuhi aduna gyud mga moabot, no, nga lipat-lipat ni Satanas. O kinahanglan gyud nga mahimo tang alerto kanunay. So bisan pa man sa nahitabo sa kinabuhi ni Samson, ang Ginoo nakig-uban gihapon kaniya. Katong iyang choice, no, nga makighilawas kang Delilah, dili mao, no, wala na uyon, wala na mao. Apan tungod sa iyang bad choices, so iyahang nahiaguman, no, ang iyang nahiaguman. Apan nagyapoy purpose ang Ginoo. Despite sa tanang nahitabo, ang mga kalaban sa Israelita nga maong mga Filistihanon nangamatay usab sa pagkamatay ni Samson. So igsuon, ang ato ang lesson deriya nga perminti gyud ta mo dangop sa Ginoo kay naa man gyud usahay gyud, no, nga makahimo gyud tag bad choices, no, makahimo tag mga desisyon nga dili or wala nahiuyon sa Ginoo. Pero bisan pa man sa atong mga kalapasan, ang Ginoo igsuon perminti siya, no, nagapaabot kanato nga mudangop kaniya. Ug sa dihang mudangop ta kaniya, ang Ginoo magpanalangin, maminaw, magagiya kanato na mobalik gyud ta sa iya. So igsuon, salamat kaayo sa imong pakig-uban ug ako ang mga pag-ampo nga ang Dios magapadayon pagpanalangin kanimo uban ang imong tibok panimalay sa tibok tuig 2026. Daghang salamat sa imong pakig-uban and I hope, no, nga ang presensya sa Dios kanunay makig-uban kaninyo. And I hope and pray nga kung ikaw na panalanginan niini nga video, ikaw maga-share ani ngadto sa uban. So salamat kayo igsoon, dalaygon ang atong buhi nga Dios sa walay katapusan. Amen.